Importante kay nato nga mahibaw ta sa atong future. No na nga si Pedro nangutana siya unsa may dangatan aning tawhana, kay si Pedro manggod nakadawat naman siya og pahimangno ni Hesus nga niingon si Hesus, moabot ang panahon Pedro nga lain ay magbakos nimo nga idupa nimo ang imong kamot ug dadon kanila ngadto sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. So murag nakahibaw na si San Pedro atong panahona na hapit na siya or mao gyud na iyang padulngan na malansang siya sa cross para ni Hesus. Mao tong pagkakita niya ni Juan, San Juan na gitawag og ang pinangga nga tinun-an ni Hesus, iya sang gipangutana si Hesus nya kani magtutudlo unsa may dangatan ani nga pinangga man nimo. Mao tong gitubag sa siya ni Hesus, ayaw na lang pagpanghilabot anang laing tao, ang imong buhaton mao ang pagsunod kanako. Kini mga igsoon ang atong makatunan ani kana bitang gustos Ginoo mo focus ta unsay atong misyon sa kinabuhi aron pagtabang nga mukaylap ang pagsangyaw sa maayong balita. Di na ta magsigig himantay sa atong isig katao, muabag na lang ta unsay atong mahimo para sa kaayuhan sa katilingban, labi na gid sa simbahan. Muna si San Pablo, wa siya sa buhian unta siya sa mga Romanhon, pero kay pagbuot mas Ginoo nga moabot gid siya Roma, niabot siya Roma sa paagi nga gikiha siya or giluto siya sa mga kaigsuonan niyang mga Hudiyo. Bati ang maong sitwasyon kay wa siya sa pero priso na hinoon siya, pero gibuhat ni San Pablo ang tumong niya pagsangyaw gyapos maayong balita. Munang bisag tuwa siya sa bilangguan hangtod na nahimo siya nga tuwa siya sa iyang house arrest nga sitwasyon mga 2 ka tuig, wa lang gyapon siya muundang sa pagsigi og sangyaw sa maayong balita nga matod pa diri sa unang pagbasa gihimo niya kini sa dakong kaisog o kasayon. Nganong kaisog man kay ligas lang kagamay piniriso nagukadaan patay dayon, pero sa kasayon nganong sayon man kay dili man pangandoy ni San Pablo nga ang iyang kaugalingon mo'y iyang panalipdan. Ang iyang gipanalipdan o ang iyang gisangyaw mao man ang kinabuhi ni Hesus na matod pa niya diri na bilanggo ko tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel. Kini bitang magsangyaw tag paglaom mura sa tag madasigon. Parianang mamaligya kog slat ninyo unsa may gisangyaw na ko ana paglaom. Paglaom nga kining atong bayron non sa atong kumbinto mahurot kini siya og kabayad. Naapamantay mga wa pa ko update pero naapamantay mga 38 o mga 37,000 na palitonon tag 500 pesos. Ang paglaom ani nga ang atong mga contractors nga maoy ni trabaho ani itong kumbinto nga hurot-hurot na nilag human ang ilang trabaho pero wa pa sila mabayran gid sila. Naa diha ang paglaom sa sige natong paambit kay nagtuman ta sugo sa Ginoo nakahatag tag paglaom. Nya kanisan ato ditong kontraktor sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio gihangyo man taan ni sa atong obispo nga mo'y nagda dito si Bishop Ruben nga patabangon tag tiwas og bayad aning 6 million. Sige lang sa tagpalit og 1 slot sa HD or Mother Mary's Healing and Deliverance nga tag 1,000. Karong buwan na og ato ning sigag palit
makahatag na sa tagpaglaom. Labaw sa tanan kining atong pagpasayloay o paghigugmaay. Mao gyud nay makahatag og paglaom. Karon kusog na kaayo ang hinikugay, hikog, depression sa mga tao. Apil nas mga batanon, hasta mga estudyante, kuanan rekoleksyonan nagiusa dito nga nagkusmod lagi ang naong na interest man ko niya nga nagkusmod yang naong akong gipangutana dugay kay siyang nitingog niya iyang mga kauban murag ni aksog bugal-bugal ang uban ni aksyon sa simpatiya nya gaduko ra gito siya nitingog og gamay paghuman di kay klaro yang tingog ugom-ugom gaduko ra gid siya dito ang kuloy-loy sa ni estudyantehada lalaki murag wa gid siya kalipay nga estudyante karon wa na kayo paglaom kay wala na kay sila matagai sa pagtulunan nga Dios nun ug unsa may pagtulunan nga Dios nun matod pa diri sa atong tubag sa Salmo ang matarong mosud-ong sa imong naong o Ginoo. Magtinarong lang kita sa atong kinabuhi, likayan ng sala. Kay ang sala mao maginay number 1 nga moguba sa atong relasyon o moguba sa atong kinabuhi. Magtinarong, mao tanang magsigi kog hisgot aning 7 capital sins, daghan namang nakamao ana kanang paligas, pride, sa tunang sunod anger, lust, envy, gluttony, avarice, and sloth. Muna paligas, pride, garbo, anger, kasuko, lust, kaulag, envy, kasina, gluttony, patuyang o kaon, avarice, kahakog o sloth, katapulan. Kung malikayan ni nato, nindot kay itong kinabuhi. Bahalag mag-antos ta, basta ato lang gining likayan. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Kristo gihatagan niyang emphasis ang pagsunod sa iyang kabubuton, dili ang pagsigig kasina anang atong isig katao nga Lord nganong ako gaantos man siya hayahay man ay ayaw na di na ta magkwenta ana ako sad mo ingon sa kuting haliusay Lord nganong hasta ako ni palit man ta kog slot nganong minus man kaing halin wala na din na mao og nituo ta nga kanit tinarong ning ato mao na ato nang sundon og kun ato na nang buhaton mga igsoon ang buhat sa Ginoo magpadayon sa pagbunga dinhi sa atong kinabuhi. Matod pa ni San Juan kun ato ning padayonon og basa kining gospel nga akong gibasa karon mo naman ni ang katapusan ni gibutang pagidinhi nga kung isuwat gid ang tanan nga gibuhat ni Hesus dili paigo nga sudlan sa sinulat nga basahon ang tibuok kalibutan sa ato pa purtig yung daghana sa nabuhat ni Kristo sa iya lang mga pila ka tuig 33 ka tuig niya ang iyang active ministry 3 ka tuig purting daghana siyang nabuhat ugma ato nang sa ulogon ang Pentecost Sunday ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles kuyog ni Mama Mary maotoy hinungdan nga mi lambo og maayo ang simbahan apil na dinhi niabot na dinhi sa Cebu niabot na dinhi sa atong barangay San Vicente o gikan sa barangay San Vicente karon magmisa ta online naghimo tag mga project ning apil na pod kamong tanan throughout the world nga nitabang sad mo dinhi nagkakonektahay na ta mga buhat ni Ginoo nya kun magsigi tag buhat ani mao ni siya motukod mopalambo sa kalibutan subo lang palandongon nga naidaghan sad nga wa magbuhat sa buhat sa Ginoo mo nang naggubat
pinatyanay, nagsinuyupay anang syabo og mga drugas, sugal og mga bisyo. Hangtod sa katapusas kalibutan magpadayon ni magdungan ang dautan og ang matarong. Pero bulahan ang mga matarong. Sa ganito tubag nato sa Salmo, ang matarong mosudong sa imong naong o Ginoo. Igilingi ako no na imong tupad. Nya pangutan-a siya ing na unsay imong gisudong ron nga naong. Ana. Nakanang imo dihang cellphone unsa mang naong sigihan imong sudong. Ana. Kanindot unta ang mga bana makakita sa naong sa Ginoo diha silang asawa aron magsigi silang sudong sa naong silang asawa, dili tungod kay porting gwapaha, kundi tungod kay nakita na nila ang naong sa Ginoo. Nganong naong mas Ginoo kay ang asawa sad kind, forgiving, understanding, unya maalagaron. Mausad ang asawa magsigi sag tan-aw sa naong subana kay ang naong sa subana nakita sa diha ang Ginoo. Masigig faithful, loving, caring, understanding. Ana, ang mga anak sa dili magsigtan-aw sa cellphone kay magsigsudong sa naong sa ilang ginikanan. Kay ang ilang ginikanan smiling, caring, nya understanding. Ana ba? Nya magsige sa mong sudong sa naong sa pare. Inyong paris priest. Ganahan mo mosudong? Ingon mo ay lang ana padel kay imong naong yawanon ana. Una, kinahanglan gyud ang mga leaders makapakita sa naong sa Ginoo sama ni San Pablo nga usa ka leader ug sa atong Santo Papa karon nila ni San Pedro. Nakita diha nila ang naong sa Ginoo kay nagantos sila, nagantos alang sa kaayuhan sa uban. Gani nagpakamatay gyud alang sa kaluwasan sa tanan.